Sa mga gusto makabalo kung unsay mga bawal nga dapat angay likayan kung sa panahon nata sa mga magulanon nga panahon. Tuwad anta sa ato mahal sa kinabuhi. Pariente pa na, amigo pa nato. Kani siya nga video mo ay angay para sa inyo sa mga wala pa masayod o sa mga gusto gyud makabalo. Kung unsay angay buhaton na dapat nato likayan sa panahon kung kita naa sa panahon nga magulanon. Kung bago pa ka sa akong video, ayun kalimot i-follow ang Wawa 2.0. Ang mga bawal nga dapat dili nato buhaton ug angay nato likayan sa panahon nga kita masulupon. Daghan sa mga kinaraan. Una, ibase nato sa pagkaon. Bawal mangaon ta sa mga pagkaong gulay nga mga gakampat. Tanan klaseng mga gakampat nga mga pagkaon bawal na. Ikaduha, bawal pod mukaon sama sa manok. Bawal po na siya. Sabi gini dili angay buhaton, ug angay nato likayan. Kay di pod maayo. Ang katong mga di maayo nga di malas unta nga sa ato ara mapasa nato sa mga higala nato. Amigo ba nimo, pariente, o sulod ra sa imong pamilya, magtabok-tabok ra na siya. Mo na di maayo likayan nimo. O usa pa sa tanan nga mga pagkaon, labi na kung mag-ihaw-ihaw na ka kay kasagara ang naandan sa mga tao kay pakanon lagi na ilang mga bisita na mohangop sa ilaha nga modamay sa katapusang adlaw sa kagulanon. Ang mga pagkaon sama sa karning baboy o sa uban pa, bawal na siya nga imo pang binlan, kay imo pang ipus-ipusan, kay imong sudanon sa sunod nga adlaw, di na pwede. Kailangan nga hudon mo gina siya. Kung ipatlob na og na sa sementeryo ang nawala, kailangan pod nga ang nga pagkaong snack di pod pwede nga ihatod iuli nimo sa imong balay. O sa mga mangdala di pod pwede nga dadko nimo ipamulsa kay para ipanghatag pod nimo sa imong mga higala o amigo. Ayaw sayangi ang mga pagkaong pila lang ka piso. Kung mahimo ibilin lang o ipanghatag aya ka muli sa inyo. Kay kung sayangan nimong pila ka piso, ang bukti ana kinabuhi pod ang mudangat sa ato ka. Delikado na pod kita. Imbis nga bago pa kita nagpahiluna sa ato ang mga parenti, higala o pamilya nga nawala, mautruhan na punta. Careful, amping lang yun. Kung naminaw ka sa akong video, timan ini. Ikang ka mag-vigil, awal pod kung maulit ka sa inyo na ang imong mga bisti o imong mga shirt sulod sa imong ipangsuot, bawal po na siya nga imong isulod sa imong panimalay. Kung gusto ka, ang dimalas dili mo sulod sa imo. Dili mo sunod sa imo, dili mo saka sa inyo. Sir ka mulakaw, nga magto pa ka sa imong gagtuan, gabijilan, mag-prepare na kadaan o gamit sinina nga bag-o dito sa gawas imong balay, uban ang asin ug abo. Muna imong tumban og ihugas sa imong kamot ug tiil para mapakgang ang mga di maayo nga musaka unta dapat sa tuwa. Pero kung nakapakgang naman, nabuhat man nimo, nakalikay na ka. Iwas pa ka sa mga sakit nga di basta-basta nga ma-explain sa mga medisina na. Kung ikaw tagtungod ang nawad-an, usa po ni dapat nimo likayan. Bawal pud ka manulod, bawal manudlay, bawal pud manilig sa imong lama. Kung mahimo, mamudyot ra ka sa mga basura. Bawal pud ka manglaba sa imong mga sinina o di pud maayo nga magligo-ligo ka. Bawal pud sa dagan po yung kayo nga di maayo nga para gid masumpa gyud ang pagkadina na dili ma-explain basta-basta. Kay balaan ba ta mga tao o na nga timan ni akong mga istorya. Dako kay nigtabang pulo sa imo ha. Salamat kung naminaw ka. Ang importante nakaamgo, nakamatan kita tungod sa kumangit ang istorya.